Sa man itong kauban nagtungko may di man dugay kay maligo. Sa may ginahuna nimo? Kung asawa nga to, may nabilin. Napantay tron. Kusa ka bantay ato. Kabuoy mo sa lain ba? Buang. Kuha mo sa gayang asawa, wa sa habilin dito. Halap sila dito eh. Na, paita sa gudi ninyo. Lagi, ikaw na asawa wala. Wawag ko asawa, wag ko naon. May lang. Hindi mo tayo asawa kay way munaw na. Mao gyud pero ako okay naman ko basta nikabot lang ako dito naalay init ka sa bawa ba. Basta hindi mag-ihaw tong manok dito. Mag-ihaw tong manok dito. Buang kay gopit sa bawa. Unsa man sila dito. Sige, laglipay-lipay dito niya. Way higop-higop og init. Oo, mausad. Kay nikabot na ko. Basta naalay init sa bawa, problema. Lala, kana, okay na. Ulayan ni guys. What's up guys? Karon na ami sa Masaba Falls, sakop ra gyapon ni sa Balamban guys. Karon sugdan na mo ang ligo-ligo. Gihubo na ni Angelo Mila ng iyang kwintas sa siya mo ambak sa tubigan. Tungod ba day nga naay mga engkanto or di mga ingon nato labi na sa mingaw nga dapit nya dunay mga dagkong pangpang ug dunay mga langob. So diri dapita guys, dunay langob ug may mga pangpang diri nga dagko. Kita. Na diri ang linaw nga among Kita may kadiya naglantaw ko. Ayo guys. Lihat. So diring tungura guys, nindot pa kayo ang among pagligo-ligo. Tipay pa kayo may nga nag-ambak-ambak sa tubigan. Si Angelo Milano ug si Vincent naa sa taas nga bato nikatkat kay maambak sa tubigan. Tanawa lang mo ninyo guys kung unsay sunod nga nahitabo sa among pagsigig ambak-ambak sa tubigan.
Kikigamon. Maksiw! Ang batang anak, dito sa kawayan. Ah, wala akong anak. Wala akong bintas. Karlo? Diyan na. Katong pagkaluksuha guys ni Vincent. Mamatan Wala mo ang pintas iyang ka. kwintas. Tuma. Oh guys, namin saling. Naipintas ka na huglaw. Huwag kang yang kwintas. Break divers bro, divers. Diri na tan. Anong kailangan kong gawin? Kita no? Magayo ang kita. Hindi na ba ito? Hindi na mas sila. Hindi na, hindi na rin. So, grabe sinamanay. Kaya ang kwintas na hawak sa loob. Tinawag mo. Guys, kapag na mo makuha ang kwintas, makita na mo ang kwintas nga nailawom sa tubigan. Pero nahibuong mi kay inigsawom na mo kay among kwaon. Mawala man. Dayon lang mi magsigig sawom sa kwintas nga nasa ilawom sa tubigan. Among makitaan, among sawmon pero mawa jud, di na mo makuha. Siguro guys, gipangayo na sa nagpuyo diri ang kwintas.
dili na niya iuli bisan amo pang pangayoon dili na jud nila ihatag. Makita na mo ang kwintas kung namis babaw. Pero ngano man inigsawom na mo kay among kwaon. Inigabot na mo sa laom wa na mi makitaan nga kwintas. Puro mga bato na lang among makitaan. O wa joy kwintas nga makitaan na mo sa laom. Mo nga tikin na mo makuha. Ay, tapos mo una, bilak-bilak. Dahil bato. Dahil bato. Dan, bato, dan. Dahil bato. Ah, naariya po, no? Ano ba yun? Pero, di ba? Surrender na lang mi guys. Kay bisan saon na mo og sound. Di gyud na mo makitaan ang kwintas. Muli na lang may kay hapon na kayo. Yeah. Thank you for watching lang. See you to next video. Bye. Thank you for watching guys. See you to next video. Bye.